Ito di kulingi. Kasi uban ni mo diha no bilin ang hiles. Ambot kay Dala. Adil pa. Sige na. Ano ba ni kung la? Ipong, sipong. Sound na. Siburan ipong. Siburan ipong maron. Ma, anong ako mana? Babaw. Ma. Ay, ikaw man kung. Ikaw ang Diyos, ikaw ang puso, o kalimay ko. Ikaw ang Diyos, ikaw ang puso, o kalimay ko. Sa presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Kinabuhi ko ihalad kanimo. O Ginoo, dayon ko ikaw, O Ginoo, simbahon ko ikaw. O kapagahokman. So nini pagi ha, atong nasudong, nganiin, ang kinabuhi sa tao ni kalibutan na, ngayon tagwalay, ngayon tangawa, tanasayod, kung hantod kanus ata. Muna nga importante kayo nga atong mahibawan, atong masaksihan, atong maandam nga ang atong kinabuhi, samtang buhi pa ta, sigurado ta kung asa kini paingon. No kay dili nato matagna, dili nato mapredict, kumbaga dili nato mahibawan kung kanus ata waan ining kalibutana. So dihang pagiha atong masayra. Ang atong Ginoong Hesukristo nagsulti kanato diha sa Juan kapitulo 11 bersikulo 25, si Jesus mingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, ang musalig kanako bisan siya mamatay mabuhi. Magampo ta. Among walay kinutuban nga Dios. Ikaw naghupay ug nagatabang sa tanang nagasalig kanimo. Ihatag ang imong malahutayong puso sa tanang ania sa kagul-anan karong adlaw. Ihatag kanamo ang paglantaw sa sunod sa kinabuhi, inig human adiri sa kalibutan. Tabangi kami na makita ang mga langit ng butang. Ihatag kanamo ang pagsunod sa dalan nga ikaw ang nagagiya kanamo. Inubanan sa tinuod nga pagtuo. Aron inig human sa among mga sayaw diri sa kalibutan. Among makaplagan ang kinabuhing walay katapusan uban kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen. Pagbasa sa pulong sa Ginoo. Mapan. Ang galing nga kami dai.